Asa man yung lugar oy? Asa mang mga motor diri? Udto na kayo ba? Duty pa ba ko? Asa naman ka mga motor oy? Nah, kasabaan gyud ko sa kung amo ron ba. Basta hindi kayo. Matingali mga motor mo agi-agi diri. Paitaw ng lugar oy. Sakay ka, ma'am? Asa ka ito, ma'am? Kansalan, kabalo ba ka drive ko? Kabalo, ma'am, oy. Bata pa ba kayo ka? Uy, kumpiyansa ka ning idara ng kabalo kong drive. Tara, Gansalan ko. o, tara. Pila may plate na upabansalan, ma'am? Naya, wala na ba ko kabalog pilay plite diri oy? Ay, sakdi lang, ma'am. Kaya di ang pud ko hilig ka preset babae, ma'am. Sakay na, ma'am. Kaya gid nimo mag-drive. Ay, kaya, ma'am. Kaya membro gud ko diri sa, kuwan, ma'am. Sa kapunungan na mo diri, ma'am. Kaya jud ka nimo? Kaya, ma'am. Ano, dili, ma'am. Kag-drive ko. Aw. Okay mo. Eh, okay, ma'am. Kaya mo. No. Gansalan lang ko ha. Gansalan ko ha. Sorry. Bansalan ka, ma'am? Oh, Mansalan na siya. Tara. Uy. Tara. Ano mo? Ano naman ko? Ay, sakay ana. Dili man ka membro diri do nganong magpamasahiro man ka diri. Ako di ay. Diri do mo dia, ikaw mo dia. Bangilis ako, bangilis ako dali. Grabe po. Bangilis ako dali dong ba? Kay Ilog. asa ka ma'am sa Bansalan. asa sa Bansalan? Kaya sa terminal gud sa Padulong. Bansalan ko galay. Day, Ah, asa ka padulong day? Uli ko bansalan. Bansalan po ka? Sige, tara na. Mangilog. Diyan na lang day ka oh. Bitaw, ay ano si ko sa hero? dili ka membro ani nga asosasyon diri nganong magbot-bot man kag pamasahiro diri. Ay, kinabuhi ang pud ko ako. O sige na boss kay nagdali di ako boss akong duty ba. Sige na. Taysa, asa man kumo sa kay gud ani? Yan lang tingali ka sakay. O wa may pasayro isa. Dili kay na siya membro diri. Makita na dito sa katang mga kauban ng mga Nagdali masahiro. ko ba? Mao gani mo adto na ta. Ali ma'am, sakay ma'am nya. Mo diri alang Ug ko. mosakay ka, ug mosakay pug ka ana. Ug maunsa man galing mo, wala man ay kuan yang kuan dia. Ingon man niya ganiha nga diri daw siya na membro. Pulurom na warik-warik ra na warik. Kamang daot, boss. Uy, kinabuhi na ko ba? Ikaw na bilay mo kawag bugas, boss. Tawagin na ning buhi ko ba? Ang pamilya na galisod pud way gikaon. Kapag man ko parihang taga kaubugas mo kay nganing kamot ko. Gailan bitaw ko sa unang pagpamimbro kung gusto ka mamamasahiro, di po ka magpamimbro. Kasi ibuhat na ko koro nang ning buhi ko ba? Ay sad talon lang tagad sa tinta na lang. Okay ra man na, basta di lang kapakita na mo ba. Pareharo nagian ka na mo ingsunto kay nasa mga membro mi. Kalangan kami membro wa may pasahiro nya ikaw nga warik-warik ra ka. Boss, naman kay pasayro god. Oh. Gani. Nagadali po na siya ba kini murag Tama isa o. Isa ra man gyapon na. Kulang kayo pagbalik gasolina alkansi kayo. ay pareha naman ta, boss. Awak karon na anak ko diri ah. Wala late na ko. Bansalan po ko sa kwan. trabaho. Ano magsige mo pugag dali. Kung nagali ka pagbaktay dito. Duty ba? Duty. Kapalo ko kanilang ba nasuya jud ko aning isa ka kuan. Boss, diri Mag-ura lang. ka Kailan dali. day pamasahe day diri di ay. 50 ra man O gud. 50, 100 na lang ko abi. Para ako nilay kuan sa yang kuan. Di gyapon na pwede lagi. Diri Ako lang. Diri lang ni pakasakya, boss. Sa muka ani oy. Masakit na ko na diha. Aqua, para sa aqua, okay ra. Makaagi ka ng unahan diyang daghang kay skalaber yang makatunong ka anang kuan diha nga perti pong daluag pasayro. Ay, Kay luya nimo. Makasabot ta ba sila ito sa unahan kay ako galisod pud ko ba gatan-aw po na sila sa kong. Oh, lagi galisod Sitwasyon. ka. Galisod pud sila. Oh. Kami naglisod may kay dugay kayo nag-duty pa mi. Okay, kan ba? Pero kay siya ba nga ako way sa kay siya duha na kabuk. Mamasayro ay nya, dugay kayo maka hotod og kuan Diri pasayro. na lang ka nang, diri na lang ka. Dai. Ay asa man mo sa kay siya? Di akong duwa sa luyo. Boss. Diri di ba? Boss, ano yan? Diri. Diri. Ang kuan pa ka, mamasayro ka sunod. Ayaw ko pakita. Boss, sige lang. Galisod pud. Ay ko pakita mamasayro ka sunod. Muberhang man oy. Ha? Muberhang. Ganiharag. Bukat kayo. Ala oy, direksyonan ako sa ko. Diri. Saan man ni? Diha ka sakay nang anong unaog man ka nagdali man ka. Asa man ka? Sakay na kay diha no. Kaha. Diri ang isa sa tubangan. Ha? Kadako ang nagbakante o nya ang isa sa tubangan. Uberhang ba uberhang. Hang. Man tingali ang Pero sama. man tingali. Diri ka sa tubangan dai. Tangki ko? Oh, Di po tangki nimo ng babae. sabak ka dai. Ay isabak man nimo ng babae. Ano nga ikaw akong isabak na Ako na ako isabak. Ako din may isabak dai. Dako si Miss ba? Sorry Si- Miss. Sorry. Tawag ko ng height namo o parihara man may kadaka o. Dako mas bugat kay siya no. Kung di siya mo sa mo tong kaberhang. Sige na kay nagdali ko. Anang sige Miss. Sige. Sabak na kami.
sa mo tig overhang road. Okay ra kami. Okay ra. Bitang nag-lisod ka. Uy, unsa man ni? Nawag sa good day. Kuan mo gini sakit pa dai pasaylo Ya, ako unsa ninyo may- kadali lang kayo. Lima ang motor na pod. Dali lang Nagita kayo. ni gyud. Unsa man? Wa pa na pinahong ang motor, naka-duty na ko ron. Nawa nagit tani sa tong trabaho gyud. Anong di man na mo andar? Una kay kuan kay kagpasayro. Nabi tay isa ka ganiha, wa nimo gitagaan. Okay ra kami. Kadali lang Okay, kayo. ha? makabis. Na kay Na gyud. Unsa may? Mahal ba kang nag-duty ko? Balo ko na sir niya. Unsa masisi pa din nimo ning motor? Masisi kung gipasakay pa nimo ning babae ganiha sa isa ka motor, di. Unta na kuan ron kana lain kay ginaganan. Wala kay babae mong unahon. So, murag ako iko na ninyo. Dili man kini oh, kining. Dili man ikaw ang problema, kining isa oh, kining driver nato nga. Ano gyud? Lit nagit tani sa tong Na. Ano na dili pa? Dara yun na. mo motor. Medyo na guba ba? Uy! Bay! Masay kami, bay, bay! Eh, Naguba bang kong motor? sakya sa ning duha be? Sakya sa ning duha be di motor ba di mandar. Una, kay hangol kay kakpasayro. Sa mali og pasayro, sa may gikuandah nga nimo karon. Diri tama na kayo. Sakya ron sa ninyo na. Late na mi ba? Sakya ron sa nang duha be. Hanggol Katod sa nasa kwan di gid mandar ra isa kung sana ko. hanggol mo kag moto pangod. Una, Ni pasayro. kita na. Pambo ka na. Duty Duty na ako, nabiyaanan ako. Pagod mo. Paro kayo ni bayan. Ato kami. Wala lang, we. Klaro. Sam puning motora mala sa dukan unta to ka pasahero. Uy. Karon pa mo andar nga tuwan akong pasahero. Dugtong ko to be. Hoy, ang pasahero. Hoy. So, what's up mga katang no? So, thank you guys sa pagtanaw sa mga video. Mag-shoutout meron sa nagpa-shoutout din. Shoutout kay Joseph Elden Ramirez, kay Brian Tariman, then kay Abdul Hakim Batua sa mga nag-comment dito sa YouTube guys. Then kay Eufemio Alpas from Zamboanga, kay Chuy Bonik, shoutout. Then kay Morales Alvin, shoutout na rin. Then kay Bohol Vibe, shout out. Olin Channel, shout out po. Lloyd Cantina, shout out. Kay John Mal Flores, kay Jess Boy Vlog, pag-support sa lang YouTube channel. Kay Cassandra Merihino, kay Alvin Pueras, shout out. Mga kalaman ni Jerome, shout out. Shout out kay Mansky Nasala, kay Christine Joy Cologan, shout out. Then kay Gino Luzon from Bukidnon, shout out. Kay Cecil Paunilan, kay Gina Umboy, shout out from Negros Occidental. Then kay Marvin Patubay, shout out. Kay Pelmore Igasya, oh kaning classmate na mo, shout out. Then kay Marvin Padigana, shout out no. Kay Neil Donaire, shout out. Kay Medalya TV Official, shout out. Mil Oyoban, shout out. Kay Arnel Pukot, shout out. Bisaya Tabayan, pag-support sa ilang YouTube channel. Then kay Antonio Bicura, shout out. Kay Ruelo Ispara, shout out na rin. Then kay Benito Tupa, shout out. Kailan ka Ashley, man kailangan siya no. Then sa Donha TV, pag-support sa ilang YouTube channel. Arlan Ray Formentera, shout out na po. Kay Ronolfo Magsalay, shout out sa. Then kay Prince Chulo TV, shout out. O kay Mare Hanobars. Then shoutout kay King James si Janolo, kay Harry Imbaan. Shoutout Ako. Nari ko'y pasalamatan no, pasalamatan ako ang kuano akong barkada nga. Nagpagamit sa iyang motor daro. Kaya lang. Yes, si Juan, si Romulo, ano sa pangalan niya? Ano sa pangalan niya, no? Ronilo. So, si Ronilo. So, yang motor mong gigamit ron isa. Then, kay Jimmy Ron, nagkameraman si Jimmy Ron, kay sakitan og tiyan. Then, siyempre, sa mo ang kuano? Lady. Amo ang babae, dire sa mo ang kuan si
Agaw. Si Agaw Ashley. Arat na. Shout out na. Shout out. Shout out na ko akong pamilya diha sa Kinistusan, mama, papa, I love you, pati na sa akong anak, o gapil si Marilu Abarquez, si Kisha, o si Leia. Amping mo for me. Yaka-yaka lang malakas. So, kana lang guys. Hospital niya. Don't forget to like, comment, share, and subscribe para updated po sa mga video. And signing off.